Kasi nakikita. Bago piesa. Kasi nakikita. Bago piesa. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Baklasin natin ang buo. Bago-bago yan, no? Nawala ng wala ng signal. Bagong-bago yan. Yan ang awisan. Naghiwa-hiwa na ba? Ito. Naghiwa-hiwa na. Ano nangyari dito? Paano yan natak? Paano natakbo pa? Ha? Ano? Naghiwa-hiwalay. Hiwa-hiwalay naman kasi udah. Udah ni spring. Ano? Yan on. Bo. Naghiwa-hiwalay. Ano nangyari yun? Patsik ta daw Patsik ta lang. Ano? Diba? Ha? Ito luma naman eh. Luma? Papatsik ta daw ay. Arban. Jadi. Ano, pareho ka ba? Sim. Ada jadid. Siap. Jadid. Jadid. Malu.